Di na mo sa atong desisyon. Ano ka niya sa Di desisyon? naman kung ato ba Ano mo nga yan, sa mga ikaw. desisyon nga mo naman na imong gisuwato. So guys, magimo kag walaad nga nos, pay sigarilyo. Uy, sa day. Uy. Napadong yapon ba kita kong likod. Hi guys. Karon di ay dali day. Karon di ay Domingo. Naabare. Ning out na day nagstay dari. Naabare. Ay hindi ay. Bare na ng kwarto guys kay ni out na ag ano na. Out na ag nagstay dari. Na kinahadyo atang abrihan day kay kuanday abrig suga. Na. Wala man din gamit. Wala na. Sama na. Wala kang iuli kasi. Kani ay. Oo, ako nag-abrihan na. Ana adi aday kanina pa day mga gamit nila di. Startes. Nga pa. Bili na lang sabon, mga shampoo, bilin tanan. Ha? Bilin tanan. 3,000 pa na. So, halaga ba lagi isang doorknob oh. Iba si doorknob dinaan. Diyan guys, napaday lang ipusunon oy. Napainubuan. Okra. Abi nang tawag si Smarties. Ha? Ilak na kaya na may balik ko ng gamit. Natin natog po din no? Ha? Natin natog po din Asa? Naalagi. Kana diha. Kung sila kabukudan ni katuros eh. Extra bid na nila. Ay, sa day. Okay rag mga habol nga gipangatag. Kang na ng mga habol magawas. Alan. So, dito na natin ka na pa yung puli na. Ito na pa dyan nun. So, jara. So, guys. Pero ilaksa day, kaya na pa yung gamit. Kapag isa rin din susi. Kay, ag ilang chicken martes pakitob. So, nahawa naman sila karon. So, ama naman gi-check. Gi-check dyan mo kaya sa gaabre. So, na pa sila inas cartoon. Hi guys, mga dito guys. Nanghawa na ang taga Davao, na ko nakapag-vlog nila. Arang sila naghana kay reunion man sila. Diyan out na. So sa kuan guys, ahad namang payoon og tagpila joy kuan. Kanang naay abang-abang sa among mga transyente sa kay mukha sa kog logbook. Iso sa ilang consume sa kurente. Among gitanaw wa ba minarakan si. So nami kuan guys, nami nakasuwat sa mga ngan sa ning chicken. Kaya ta kay baw dapat liko di ah. So kani na
Ang nahitabo na ni guys, karon kato sila mo pa to silang gitagag promo kay mapamay pag-open lagi dyan. Di panzo pa to sa presyo. So karon na lang mi presyo guys. Kato nga raw mga pang transient. Usa kagabi tagwan to no. Karon. Di. Pila? Itong gagmay. Ang kato. Nakakwarto. Kwanto ram kang per night? Anto, ang kanang ang gagmay 1,000. 800. 600 yun na isang. Ang aircon. Ang Y aircon 600 per. Oh, dito 600. Isuwat na, para klaro to. So okay, tagwan to magkag sa kagabi. Isuwat na to. Tubangan di. Din. Ikaw sa diha. Be. So nag-promo bitaw mi guys, prato ra to among singil na to sila ka murag. 3 Febra to sila sa pila ka di sila day kagabi to. Ha? Aircon kahit pila to? Onto. 1,500. 1.5 katong dako. 1.5 per katong dako guys nga duhay kwarto. Di. 2,000 lang 1,000 kada kwarto ana. Transient kada gabi eh. 1,500 lang. So mahal na day. Pila 1,500. 1.5. 600 mo na isang. Pwede gali pag 2,000 siguro di per night. Lagi 2,000 laki. Ang kana na isang 1,200. Nya, asara ka kwarto no. Mm. Dako. Mm. So pwede ra guys 1.5 to 2,000. Sa Di, transient. mga tagkag tinuon ng presyo. Di na naman gukundi ko ani good. Paminawa ang kuan ani. Na naman gukundi buhat good. Kinahanglan day magkuinga na kag transient nakatanang gamit na kay tuwalya habol tanan. Tuwalya og sabon. So kabitaw guys, amang gipresyo dito sa katong mga nihawa. So 3 February sa waya pila kuryente pero amang itanaw pag kuryente. Ang gibasa ang pila ra ilang na consume. So naka-consume sila og pila ka kilowatts to? 58. So di ra pud akansi. Inja. Ang problema laman namo siyempre, ag mga habol o mga bedsheet. Yung mo sinang. Oo, akong nabuhat din yung nara oh. Ang kanan na nga transient 1,500. Ako 1,000. Ang non-aircon 800. Nakabuhat naman gukuan. Ano naman day kabi? Tubasawan na na day sa gihimo day sa ijang presyo. So, pinakadan din Anja, akinahanglan kada sud mga ka og down payment or katunga. Okay. Ako ang aircon. Pwede nila ako buhat to, no? Oh, kwanto aircon. 1,000. Kaya 1,200 man ka na isang. Niya, ang non-aircon. Asan ni 1,000 naman to? 1,000. 1,200 man yun. Ang niya 1,000. Niya, ang non-aircon. 600. 600 per night. Sa transient na ha? Ang niya 600. Ang niya, kana 2,000. Todo. Banana. Pinando ka kwarto. Usa ka kwartong aircon, usa ka kwartong hindi. pila may iya 2,000? Yung gusto yun. Per night. Aircon niya 2,000. 1,000. Pwede ra 1,500. 1,800. Basta daghan. 1,800 na lang. Ana. 1,800. Unya ang per month na to ang aircon 4,000. 3,500. Unya ang Non-aircon. ang aircon 2,500. 2,500. 3,000. Unja. 2,500. Ang kuryente ilahan na ha. Ang aircon. Unya ug mag bed spacer ta. Ang konday ang singa ni
Ang transient, to na aircon ha, kay mahal ng per day ha. Og mag kuan ta bed spacer. 1,000 per head. Oh. Ay, di 1 to per head, nanay pum. 1 to 1,000. Nanay pum. Di uy. Yang kuryente yan eh. Ay la. Sige. Ano magulo ka sa kurinti nga naman tay kwintador kada kwarto. Ang transient tara may libre kurinti. Diya guys, mo to among kuan. Pasensya na mo kay murag sakit sa hanggams. Pakta na niya. Wakto na na. Diya guys, nadami ko na mi per month ron. Per month na mo kay mga kuan man sila estudyante dyan, nag-UGT sila. Tag 1,000 sila per head. Upat sila kabog sa 4,000 lang sa kwarto. Nandya nami naay kuan nami pamilyado nga nakiusap para na sila. Kanang sa to sila ning sud. To sila sa panapinis kadong kwarto kay na ihanzo ra silang mupudzo sa sila kay pawa sila silang gipuy-an ja mo na yung problema ron kay kanang na ay unsa na to day. Nag-internship na sila og 2 weeks. One week na sila ay 2 weeks na sila dias Domingo. Dia sila yung sugod sa kuan. Nisugod sila sa Mayo 30. So ilang giingon kutubra sila sa 15. 15 sa June. Diyan sa nipit sa ron. Picture day. So kuan ni sila saan ka ni paglang si day. Nya na balansihag matubang na tawag kuwas na sila. Kinang magbutang kag balaod. Nako na sila og kuan, nako na sila kaon sa Kinino? community. Ambi na. Kaya ang problema na mo guys, sakan sila Internship lang gamit good. dya. Kanang na ay mga di kurinti pa dya. Agi lang na consume sa ilang kanang na ay kurinti. Nakahapit na sila mga 100 kilowatts. Mag extra bed ka 100 pesos. No. Extra bed doon Extra bed 100 pesos ka. Basakto. Good for pila person na din diha kang nana. Mo siya nagpuan pila. Mangyana ka. Di pwede di. Kaya mo yun na sila good pila ka tao pwede mo sud. So pila man be. Gibrang si. Pampamilya man na. Ang kang nana, pang pamilya ang isang higdaanan. Ug mabuhat na kay katuto. Double pa man itong ibutang ron. So extra bed 100, 150. Wala lang day. 100 ra Dili sila mo lagpas og 10 katawo. Kaya yung puyo diha 14 man. So kung 10 sila katawo diha sila tanan. Ug lagpas sila na po, pwede sila ng extra bed. Na sila usa ka extra bed. Maximum 10 persons. Oh, sa katong tag 2,000. 10 Oh. packs. So kada pangutana nimo sa Ni kuan na kuan. sila ning kuan Dinhi na sila, na aral lang tabuan. sila 14 ka buok. Magtan-aw ka diha. Oh, tan-aw ka din niya. Di na mo sa atong desisyon. Ka ni usab Di desisyon. naman kung ato ba. Ano mo sa mga desisyon nga mao naman na imong gisuwat. So guys, maghimo kag walaad nga nos, pay sigarilyo. Kay itong niagi ra ba, kuan inda dun kay bang sigarilyo. Diya kinahanglan ayuson sa yung mga higdaanan. So ay sigarilyo. Diya libre ra gini ni tubig kinami kuan heater. Nami di mag nami kuan kan dispenser. So 11 minutes naman ni. Sakto na ni day. Mabuha gud. Saan sa kasalin kung set out ko di. Dapat doon sa
Ja guys, happy Sunday dayo mo shout out ko. Hi, happy Sunday kang pilis sa taghap kanunay na sa ang vlog. Berna Mendoza og si Manuela Salva. Hi, di po ko ni April Wing Omega. Kamusta makadiha gwa pa? Pagaling ka sa imong gibati na discreses just iring ni Ja. Oh, wow, sakto ba ning pagkakuan na basta kay nakaibaw ko ng hospital si Ja kay nasama just jang iring. Ja. Paadso ka daw ga pa. Shout out day ko pod kang kuan Ma'am Linsha Ayop. Nga kanang nag-birthday sa belated happy birthday Ma'am Ja. Idi na kanyiti. Kanunay si Ja na dari sa ang vlog. Si Gijet Pakyabot. Siya daghan jud mo abot nga blessing ni MM kay manghihatagon. Yang message kang Sina Morol ba sakto? Sinya Morol. Noe Limbong. God bless Burato Family Vlogger. Thank you pili sa taghap. Bia Pons. Og si Lordy Saladin. Hi. Noel Dominguez. Di kanang na from Cebu. Salamat. Pasensya na mo sa kuan guys, sakit lagi hanggang soy. Si Arm Kilyabukana. Arm Kilyabukana, hi. Ja. Ninita Rolorata. Hi, ja. Sabi, bandaan ni. Si Jimmy, dani reply daan ni Jimmy. Hello, si Amy ni. Ja, isa pa yung ni shout out. Napoy, Maya, ja, puro 00. Hello po, mas maganda po sana kung blind ilagay nyo sa mga bintana. Blind ilagay sa mga bintana. Kaysa cortina brown and white na stripe lock. Aesthetic bagay kay Amy. Suggestion ra. Lang po, no offense. Bitaw, di nga mo offense man ta kay mo man ang suggestion. Ja. Kan pa mi guys kanang ni mga cortina mga tinubuan pa na Cebu. Kay di lalim ni mo pa inganita na negosyo guys. So mga ato tagoy kato kay agasto. Los Minda Dagalan. Hi, happy Sunday. Mers and family. Manuela Salva. Magmara to kasi tanggams. Sunod na panaban nga na shout out. Ja. Mo-greet day ko happy birthday ro ni Nicole. Happy birthday Col Serinyo. Nga ang pagumangkon na ijang birthday ron guys. So manginaot ko nga tagaan bas dagdagan kaadzong birthday nga mabot sang kinabuhi. Dagan pang birthday nga mabot sang kinabuhi anja. Kanang taga na sa grasya nga makasud na sa trabaho. Kay arong kuan na si Ja kanang makulukar na. So nakahuman na sa eskwela guys. Criminology nja nakapasar pa si Ja kanang board exam. So mana si Ja anak ni Ruby probinsyana. Ijang birthday ron. Marato. So guys, magdungan tayo mig saging arang lamay saging kamote nabuhay na. Kamuti nga arang lamay kaadso nga yelo ug unog. Kamuti guys. Wala ta mong saging. Dasa mo. So guys, garkubahan din nilang kanang ilam sa pananan. Kaya rong nice po tanawon. Belinda.
niyo daw. Dito, Sin. Sige lang ay. Halo ko sa ayo. Sige lang ito. Tapos mabaw. Ari ra. Sin! Sinusok ka dito day. Bagay sa day. Bagay. Sabi to.